Mahal ni mahal ang gasolina ko, do grabe na kamahal, di na mapugnan looy. Ang mga driver sa di pasahiruan, kay wagitasan ang plite o pamasahi. Muriklam mo pang uban, walang mo masayod ang gasolina krudo nagmahal. Wa tay mahimo tungod kalit lamang kini nga panghitabo, atong iampo unta ang mga palaliton ilang ibaba, kay makagaba produkto nga overpricing, presyo nga makapuli, di na gyud masabtan ang ato karong kahimtang. Ang gera sa Russia ug Ukraine, mao daw ang hinungdan, ingon sa mga tag-iya o mga gasolinahan. Di naguro tamo tubil, pampalig-on sa tiil, praktis nagbaklay, muhiyos pang bilbil. Wa tay mahimo tungod kalit lamang kini nga panghitabo, atong iampo unta ang mga palaliton ilang ibaba, kay makagaba produkto nga overpricing, presyo nga makapuli, di na gyud masabtan ang ato karong kahimtang. Ang gera sa Russia ug Ukraine, mao daw ang hinungdan, ingon sa mga tag-iya o mga gasolinahan. Di naguro tamo tubil, pampalig-on sa tiil, praktis nagbaklay, muhiyos pang bilbil. Ang gera sa Russia ug Ukraine, mao daw ang hinungdan, ingon sa mga tag-iya o mga gasolinahan. Di naguro tamo tubil, pampalig-on sa tiil, praktis nagbaklay, muhiyos pang bilbil. Praktis nagbaklay, muhiyos pang bilbil.